27 anyos, buot mangayo og hustisya sa gihulagway niyang dili makaturunganong pagbalhog kaniya tungod lang sa usa ka citation ticket sa traffic violation nga iya naman untang nabayran. Ani ang report ni Luan May Rondina. Sa social media post sa 27 anyos nga si Hard Harry Nadella, iyang gipadayag ang tumang kasagmuyo sa nahitabo kaniya niadtong Huwebes, December 18. Ni message sa iyang partner ang usa ka sakop sa Police Station 3 nga nagpahibaw nga aduna siya'y warrant of arrest. Busa nagdali-dali siya ug ang iyang partner pagduaw sa Police Station 3 aron masayran unsa kabahin ang warrant. Dinhi nila nahibaw-an nga subay kini sa citation ticket nga gi-issue kaniya sa Taga City Traffic Management System kon CTMS niadtong August 28 tungod sa pagsulod niya sa usa ka dapit sa Barangay Bangkal nga gibutangan og no entry sign. 1,000 pesos ang penalty sa citation ug nabayran niya kini niadtong September 4 o sulod sa 5 working days nga mo'y nalatid sa citation ticket aron masettle ang bayranan sa usa ka traffic violation. Matod sa iyang partner, aron masiguro niyang mabasa og tarong ang warrant of arrest, batok kang Hard Harry, iya kining gipicturan apan daw nasuko ang pulis. Nangayo siya og pasaylo ug gidelete ang picture sa warrant ug nihangyo nga di na lang unta presuhon si Hard Harry kay nabayra naman ang citation ticket. Ang sakay sa may patrol niya, di na naupit mga tao niya. Kaya ganun pagis niya, sud niya og karahay hospital, kay magpamedical, namit na ikasusod ang mga pulis. So, maraming na kuan na criminal og kuan niya sa taon to. Ug nabalhugayod siya sa Lapu-Lapu City Police Temporary Custodial Facility sulod sa usa ka gabii. Pagkaingon ugma, nabuhian siya human giproseso sa iyang partner ang piyansa. Ang resibo na mo ma'am na paid December 4. Then gipa-check mo sa ADCC branch 2 na file ang case October 10 pa. Walang question, how come nga paid na ang mong citation yung anong filean man og case October 10 which is more than a month na. Matod ni Hard Harry, buot lang unta niyang magpakahilom human sa hitabo. Apan di siya gustong mahitabo kini pag-usab sa uban nga mapriso nga way igong hinungdan. Gitun-an nila karon ang pagkonsulta og abogado aron makakabot og hustisya sa hitabo. Matod ni Attorney Hans Daniel Sinugbuhan, legal officer sa CTMS, nga gikasagmuyo nila ang nahitabo kang Hard Harry. Busan himo sila og investigasyon aron masubay kung asa dapit na sayop ug kung nganong naabot sa punto nga naisyuhan og warrant of arrest si Hard Harry nga nabayra naman unta ang citation ticket. Gani matod ni Attorney Sinugbuhan, lugwayan man sa dakbayan og hangtod usa ka buwan ang panahon nga ihatag ngadto sa driver aron adunay ikabayad ilabi na kadtong mga driver sa mga pampublikong sakyanan. Gipasalig ni Attorney Sinugbuhan nga patas ang ilang gihimong investigasyon ug pahamtangan gayud og disciplinary action ang kawani sa CTMS nga adunay kasaypanan niini. Nadyo dapat accountability na dili lang pwede no nga kanang if naitabuan na and if negligent bagyod no ang employer unsa ana nya wala ray mahitabo dili ray disiplina lain sad pud kayo unfair pud na. Samtang gipasabot sa Lapu-Lapu City Police nga igo lang usab nagpatuman ang pulis sa warrant of arrest nga gitugyan ngadto kanila. Pero wa man ma-specify dito ma'am unsa nga violation ang rason nga na lutsan sila warrant. So mato giserve sa police ma'am. Kaya ang korte ra gyud makakuan sa warrant nga mawa siya bisa man ba. Uban ni Godfrey Rillian, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.